Hello, kumusta? May gabi na tong tanan. Unsa man inyong ipang buhat diha ron? Nanihapon na mo? Nanihapon ta. Akong panihapon. Dili kay makita no kay ngit-ngit. Ang panihapon, naglaga ko og mais, sweet corn. Akong giputol-putol. Tulo na lang na nabilin kaya ako manigikaon ng upan ganina. Napoy tulo ka buk ganina akong gikaon niya. Hintay mo ko niya. Ang sobra, naku ang gibutangan og dahon sa bago. Bago ka nang dili daan. Nang bago ba nga. Lami bila si sagol og kanang tinapanan nga isda. So mo to, nya naman ko sobra sa akong estudyante nga kuan na taong ako pong gibutang og duha ka buok. Naman po mga hinog nga kamati sa kilid. Nyada po sibuyas nga sobra po sa akong anggi. Lamas gahapon sa puso nga akong anggi torta. Nya, gamay ang asin. So gibabukalan. Ano to? Pag humok pa sa kuan sa taong ako din di tawang ang kuan kayo. No, wala na lagi sa ngipon. So, agwanta lang taan yung kuan. Agwanta lang taan yung kit-kit. Sweet corn din. Tamis man siya. Ngit-ngit na. Ngit-ngit. So, hindi lang. Basta kayo manihapon ta. Nyapon. Pinatingog yun, naghihigop. Nag-dim light ko. Kay, kuan, tipid ko na taron sa kuryente kay, nisaka na po ko ron ang rate sa kuryente. Ang plano ko nga, magkandila na lang ko. May mga kandila dire. Na ako'y kandila nga pink, na ako'y kandila nga blue, na di apog ko'y purple. Nangitom na ni akong kandila sa kadugay na. So, panaganan lang na og mag-brown out. Pero plano jud ko nga magdaginat jud ko kuryente kay og mahimo palang gali untag na palang untay na ko solar light pero nara sa gawas. Anda. Ngaon. Mangaon. Unsa man yung mga panihapon ron guys? Ako, naginot jud ko sa kuang akong budget kay alisod magpahutak taron sa tuang kuan ng mga kagastuhan kay daghan kaayong nagpaabot nga mga balayranan, tubig, kuryente nga ang motor pa di mahimo og gasolina nga mukaon tag todo sa uli sa mag-uli sa lawas perting nanambok na kutaman. So atong subayan nga magkuan ta balik sa unang magtipid. Saging na may kang saging. So saging lang, di lang sa ta mag rice. Kay mahal gud kaayo ang rice.
ang bugas tag 60 kilo 60 kapin. So kung unsa lang sa palibot mo nalay tiyagaan. So guys, motiwas ako panihapon guys ha. Nga, hopefully kamo po na nihapon na pud mo nga. Healthy food ang inyong pagkaon ng gabi na. Good night. See you in the next video. Enjoy watching.